matuigon og makalingaw nga mga rides. Ani ay dakong amusement park sa South Road Properties nga pwede ninyong suroyon. Ubay-ubay nga mga major rides ug lain pang mga atraksyon. Ang sigurado gyud ma-enjoy ninyo dinhi. Ani ang mga detalye. Roller coaster, drop tower, o Ferris wheel. Pipila lang kini ka mga rides nga mamahimong ma-enjoy sa pamilya ug magbarkada sud ning 2 ka hektaryang amusement park sa SRP nga bukas na alang sa publiko. Moabot sa 28 ka mga rides ang gimontar dinhi aron adunay kapilian ang mga parokyano sa entrance fee nga 40 pesos hangtod 70 pesos kada ride. Matag tuig, gipahimutang ang amusement park sa maong dapit aron mahatagan og alternatibong kalingawan ang mga Subuanon ilabing na ning panahon sa Pasko. Adunay insurance ang matag rides o gisiguro sa mga tagdumala nga luwas nga mosakay niini. We're very safe. Our rides are dili man ni nato ma-install kung wala ni siya ma-check o kanang certified mechanical and electrical engineers, and we are also insured. Sa mga nakuyawan pagsuway sa mga rides, adunay mga perya games nga mamahimong kalingawan. Dili usab ka gutomon kay adunay mokabat 50 ka mga food stalls nga pwedeng kapilian ug makaon. Heavy meals sama sa mga sinugba, snack items, hangtod na sa mga desserts. Gumikan kay dugokon sa mga tao, adunay mga pulis nga gipakatap sa lugar sa pagsiguro sa kaluwas sa mga katawhan. Adunay gikolekta nga entrance fee nga 20 pesos matag tawo. Ug bukas kini matag adlaw, gikan sa alas 4 sa hapon hangtod na sa alas 12 sa tungang gabii. Maglungtad ang amusement park hangtod sa Pebrero 17 sa sunod tuig. Uban ni Demi Hernani, sa Quibod-Castro, Balitang Bisdak.